Ang atong main theme sa atong kapistahan mao ang Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nandi adiri dapita sa atong side. Maklaro ra ba? Yang diri speakers mausad ang Archdiocesan theme para sa 2034 nga jubilee year nato as Archdiocese. Unsa sa nagibutang diha sa main theme, Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. Unya ang sub-theme karong tuiga, listening church, hearing God's word and the cries of His people. Muna, kada tuig na sa tay sub-theme para sa atong Archdiocese, kita sa dinhi kada adlaw na apod tay sub-theme. Karong adlaw, ikaduhang adlaw sa atong nobina, ang atong sub-theme, ang kaugalingon matagbaw kung adunay pagpaminaw. Usba ko no be? Ang kaugalingon matagbaw kung adunay pagpaminaw. Lingiyay mong tupad ing natagbaw ra kagahapon. Ina ko na ba? Ina natagbaw ra ka? Satisfied ba ka gahapon? Karon, pag mata nimo satisfied ka. Mga asawa, kinsay mo ingon, Pader, karong si manaha, satisfied kay ko sa akong bana. Tasa kamot. Anay usani is tulo ka buok. Mga bana, kinsa man ninyo mo ingon, Pader, karong si manaha lang ha, ing na satisfied kay ko sa akong asawa. Tasa kamot. Ana, say duha ka tulo sa diabot sa upat. Ang uban, wa gyud masatisfy. Kinsa may ninyo'y satisfied kay sa inyong parish priest karong si manaha, tasa kamot. Ululuhan kayo mo. Pangutan ako noong pare, na satisfied na kas halin sa raffle ticket, Pader. Oo na siya. Uy, dako-dako taghalin gahapon, 1,217 ka tickets. Mo nang niabot nag 43,630 ka tickets ang atong halin. O, pakpak. O niya, satisfied na mo ani. Ang atong gibaligya nga tickets, 250,000. O niya, ang atong halin, 43,600 pa. So, wa pa ganita makahurot sa 50,000. Samot nas 200,000. Niya, karon na ni siyang July 25. Sige lang. Unsa man dining satisfaction kanang katagbawan. Daghan kay mga tao karon nga wa matagbaw. Ang atong mga congressmen ato mga legislative ug executive, ambot natagbaw na baka sila sa ilang achievements. Natagbaw sila? Katawanan kay na kanang katagbawan kay tanawa ra go ng grade 1 pa, kanang grade 1 ba sa estudyante. Mag-una-una na sila, maabot sila grade 6. Nya, ini ka grade 6, mag-una-una na sila, maabot sila grade 12. Nya, ika grade 12, unsa naman sad? Ang ilan na sa una-una, ang pag-graduate of kurso nga ilang choice. Nya, ini-graduate nila, unsa na sad? Makapasar o sa board. Og na may board exam ang ilang kurso, nya inig kapasar sa board exam, mulokso lang kadiyot, igsunod. Mangandoy na sad og trabaho. Nyang danay trabaho, mangandoy na sad og dakong sweldo. Unyang dakong sweldo, mangandoy na sad nga maminyo aron mas stable. Pagka minyo, mangandoy na sad nga magbuwag. Ano bang way katagbawan. Kanus aman tadi ay matagbaw. Again,
maminaw ta sa matod pa sa atong Archdiocese of Cebu nga subteam, maminaw ta sa tingog sa Ginoo o sa tingog sa atong mga katawhan nga nanginahanglan. Kay kung magsige ra tag paminaw sa atong kaugalingong pangandoy, ang atong kaugalingong pangandoy dili katagbaw nato. Kay ngano man ang ato mismong pangandoy dako ra kay siya nga di gyud pwede natong tagbawon. Pero kung ang ato ganing paningkamutag paminaw ang pangandoy sa Ginoo o ang pangandoy sa atong isig katawo, unya atong suwayan og respond, matagbaw dayon na siya. Nya ang katagbawan sa Ginoo o ang katagbawan sa atong isig katawo, mausad na ang atong perfect satisfaction. Wala nga mogwa kasabot. Nakasabot mo? Sige. Atong tagag example. Diri sa unang pagbasa, sa itong haria, Ezekias, nasakit siya, gihubagan niya, wa intay tambal ang ilang hubag niya. Si Propeta Isaías, niingon nga, oy Ezekias, ang Ginoo nag-ingon, mamatay na ka, busa pangandam. Ganahan mong ingnon mo, anak. Kanang masakit ka ba niya? Muduol kang padersyano niya. Ingos padersyano. Niingon na bang Ginoo nga mamatay na ka? Ganahan mo maminaw? Ha? Mahuda na din ka nang magpa-pre-over na ko. Mayroon na yung pader. Pre-over ko pader. Kaya na ako'y cancer na ko. Andam na kang mamatay. Ay, simba ko pader. Simba ko. Ayaw mo, anak, ha? Paminaw. Moto si Ezekias, naminaw og mituo siya nga ang Ginoo nakahukom na nga siya mamatay. Nya kay naminaw man siya, nya sakit man, ning hilak siya. Ning hilak ba? Og iyaras ang gisulti nga, Ginoo, nakita man nimo ang akong pagbinuotan sa imong atubangan. Ana ra siya. Muro magsakit sad paminaw na mamatay nako karon. Sa iyang paghilak, uban ang pagpaubos, ang pagdawat sa pulong sa Ginoo ug mituo siya ni ana. Sakit lang. Kay dili biya tanan atong madunggan nindot. Ako bitaw, bisag unsaon akong paningkamot nga makapanindot na magimulibak nako, nya ibutang pa social media. Ano? Labaw na gyud kamo. Sakit. Unya, ang Ginoo sa diay, may sa day kay na siya maminaw. Motong, naminaw pod siya sa tingog ug sa gibati ni Ezekias. Atong, ingon din siya, nakabati ko sa hilak ni Ezekias. Oy, Isaías, ato siya dito, ina, imbis nga moingon ko nga mamatay na siya karon, akong punan og 15 ka tuig. Kang Ginoo ba mura sa dignas karbono hangyo-hangyo ba? Hangyo-hangyo. Madara gid hangyoon, madama gid hangyoon ang imong tupad. Ingna ko no kay ingna ko nimong tupad ingna pahangyo ata diha be. Ingna na pahangyo ata. Ako, pwede ko muhangyo ninyo. Pwede, dili. Kusga, pwede, dili. Namoy 200 diha. Ihurot, nagpalit ka ron og raffle ticket. Pangyo atabi, pamalit mo raffle ticket, ipamaligya lang usa ng inyong mga balay o yuta. Nga ipalit og raffle ticket, kay dako pa kitag palitonon. Moto naminaw ang Ginoo ni Ezekias og gipunan niya 15 ka tuig. Dili lang kaayuhan sa iyang sakit, niingon pa gyud ang Ginoo, ug ako pa gyud luwason ang iyang gingharian gikan sa iyang kaaway nga ang Assyria. Di sila mabuntog. Doon na pagipakapin. Magunsa magmaayo ka sa imong sakit, unya mabihag ra po ka sa imong kontra. So naayo pa gyud sa sakit, unya maluwas pagyud sa iyang kaaway nga musulong kaniya. Pagkanindota na, no?
Nindot kayo. Ganahan mo sa gibuhat sa Ginoo dili. Na mo ra gina inyong gusto. Mo na diri sa atong ebanghelyo, nakita pod nato si Jesus kay siya may Ginoo. Nagpakatao siya haron mahimong model sa atong katilingban. Unya nagtukod siya simbahan nga gipasiugdahan sa 12 ka apostoles usa niana ang atong patron Santiago Apostol aron mahimo silang models. Ug unsa may modelo nga gipakita nila maminaw sa gibati sa imong isig katawo. Gigutoman ang iyang isig katawo, gigutom ang iyang kuyog. Unsa may gibuhat ni Jesus, bisag adlaw igpapahulay niya ang ilang balaod nga giingon nga wa gi kaon, mag-fasting kita basta adlaw igpapahulay. Nya kay gigutom man iyang kuyog, iyang gipakaon. Mao sa di ang gibuhat sa Ginoo ni Hari David katong giluto sila ni Saul ug ang iyang mga kauban. Gigutom sila, wa sila kaon, ningadto sila sa templo, ang pan nga ang consecrated host or consecrated bread sa ilang templo, ang pari ray makahimog kaon, nangaon sila sa Hari David. Mao sa dayang gibuhat sa mga pari matud pa ni Hesus dito sa templo samtang ang mga tao nag-fasting kay nagampo sila, ang mga pari dito sa sulod kay sila may tigmanid sa templo, nagsigi daig kaon pero wa ka sa pribilehiyo to sa ilang pag-consecrate sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. In short, ang tao di ay nagigutom basta mukaon dili makasala. Gilingay mong tupad ing nagigutom ka. Gutom? Ing na kaon. Kaon. Ana, mo nang si Jesus ningon siya pakana ang gigutom. May unta og ang atong mga leader sa nasod, masimbahan man o gobyerno, maminaw unta sila sa kagutom karon sa mga Pilipinos nga nangandoy og pagkaon nga material lawas nun og pagkaon nga espirituhanon kining kalinaw, hustisya, gugma, kaangayan, dili nang pagsigi nila kinihaay. Ang atong mga modelo unta kanang atong mga elected officials naa sa Senado, magsigi na lang sila hinulgaay nga ipapriso ka, na dili ra ba fair nga pagkapapriso. Nga naman, ang pika side naman, ang minority side naman, ang gisigyag hulga nga ipapriso, o gani na priso na sila si Senador Marcolita, Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa, sila ra may ipapriso. Ang pika side nga naa sa daghang mga kasong giakyos, wa may kaso. Karon si Alan Cayetano na sad mao na say ipapriso. Anong nya mo gasto ta aning kaning pagpapriso nila ang atong executive kay sila man diha mo naghimo ang mga kaso, DOJ, Department of Justice, NBI ug ang atong Malacañang, sila man gid na mo naghimo ang mga kaso kay executive department man na mugasto sila ang nagkwarta sa pagpapriso sa mga senador sa ilang mga kontras politika. Ang ato rasang kwarta mao ilang gastuon nga milyon-milyon, labi na ng impeachment, mag-average ko ron ng mga 25 to 70 million kada adlaw. Ang ato rasang kwarta nga milyon-milyon nga gibuhis nga angay unta tong ipakaon sa mga gigotom, panginahanglan sa mga estudyante kay way classroom ug facilities ang eskwelahan nga public, CR pa imo di masingo, gubauna, perting hugawa, kay way tubig, mga lingkuranan, gubaon, bungbong, gubaon, atop to, kayo, nya wa pagi classroom. Ang milyon-milyon gigasto sa pagtagbaw sa ilang personal nga mga politikanhong mga pangandoy. Mao nay nakaluod kay karon. Nya niingon ako ganiha nga dili na matagbaw ang imong personal nga pangandoy. Nagsigi silang paminaw kinirong gasigig papriso, gasigig kiha, gasigig pa-impeach. Nagsigi ra silang paminaw sa ilang
politikanhon nga pangandoy nga dili gyud matagbaw, naniguang na lang sila dihag lingkod, nangasakit na lang sila dihang nasakit na lang na sila og liningkod diha, manggawas na ng ilang mga laway diri silang kilid sa baba, na nag-aybag hagdag ko kayo, magkanga na sila magsulti, di lang yapon matagbaw sa pagkupot anang gahom o kwarta, malita-malita na trillions na ang ilang gipangkawat sa graft and corruption. Why katagbawan? Kung magsige lang tag-ingon ana, ang kagutom karos mga Pilipinos na wadas mga trabaho, abot dinis atong simbahan, pang-apply in tao na mga-apply na nga sira ang ilang kompanya, wak na ikapakaon sa ilang pamilya, nang-apply dinhi, kita sa dinhi, nag-shortage na putas kolekta. Ang ato gani mga staff dinhi, mga around 50 ka staff nato. Atong niaging simana, negative na sad ang atong operating income versus operating expenses. Kani hawang na sang tiyan na mo ani. Atong niaging simana, lipay mi kay nakapaldo mi ato, naka 7-day mi allowance karon, minus na sad, maminaw po. Piktuhan gini aning impeachment ba? Paminaw sa kagutom. Kung ihunong paunta na nilang impeachment, kanang gasto nga 70 million kada adlaw, og ila pala ng tigumon, 92 days man na, nya karon 6 days naman, 6 days, 92 minus 6 days, pila man ka adlaw? 86. 86 days times 70 million. Gikono be, times kono dia. 86 times 70 million. Pila na ka billion? Galibog na mo. Unyag ila nang ipalit og bugas. Unya ila dayong ipanghatag sa tanan karong gigotom, pila ka kabuk kuan. Og ila nang gamiton ang part ana para itukod og mga classroom sa mga estudyante, labi na gyud sa mga remote areas nga naa na las laops kahoy, nagkanang laom taytayan, naas mga gym, naantaos mga stage, nagklase. Pila ka classrooms ang ila untang matubag. Di ba? Nya hotdon lang nimo ang impeachment nga mag-present mo mga witnesses diha nga klaro kaayo nga dinukturan ang ilang mga istorya. Mauna mga igsuon, kuwang tas katagbawan karon sa atong Pilipinas, atong nasod, kay wa maminaw ang atong mga leaders sa panginahanglan sa nasod. Ang ilang gipaminaw, ang ilang kaugalingon. Sige, lingian na imong tupad. Ingna unsa roy imong panginahanglan. Ingna ba? Ingna unsa maroy imong panginahanglan. Ngano man mo nang lingi diha, lingi ba imong tupad ba na kumusta man ka unsa may imong panginahanglan? Ako pangumustaha ko na pader unsay imong panginahanglan? O pagin mo kay baw? Kada adlaw nagugyaw-yaw diri wa gyud mo kay baw nang atong raffle ticket dako ba kay palitonon. Napagid tay pagtubag sa panginahanglan sa atong simbahan o sa atong katilingban, kanang gatukod meron dito og cooperative dito sa kuan sa Liloan sa akong kanhi Paris nagi-assignan nami dito roy cooperative kanang Sub Felisco San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Magtukod mi og Columbari 6-story building nga dunay mga almost 20,000 ka mga niches. Unya ibaligya na nato unya ang halin atong igasto para itabang sa simbahan in general o para sa katilingban pagpalambo sa kinabuhi sa katawhan. Lifetime na ang among pangandoy. Lifetime. Sige, pamalit na mo. Karon pre-selling na mo karon. Ang presyo 70,000, 80,000, 90,000. Maka-accommodate na siya og mga upat ka regular earn sa og ibutang ninyo sa abo niya maka-accommodate og average og duha ka kaning mga bonds ang kada niches ana.
paminaw mo. Pamalit mo ana karon. Pre-selling ta. Kontaka lang ang among mga admin people, admin staff, si Raquel Jacobi, si Relina Discartintan, si Bernardo Jacobi, Shame Odirio, Hinara Laborte, kana panguntaka na ninyo og mo gusto mong mapalit. Unsa man naningkamot ta nga mutubag sa panginahanglan. Dinis atong parokya, nganong nag-raffle tickets man ta. Ang atong tubagon karon, una, ang atong kapistahan. Ni budget ta ani og mga 3 million ang atong budget sa atorong expenses sa pista para mahimong mabulokon o spiritually enriching atong pista. Nya, ang premyo sa atong raffle tickets 2 million. So mga 5 million ang atong gikinahanglan karon. Nya ang atong mga projects nga ato sang isabay ani. Unsa man ang atong bell tower ani sugod na rabag tingog gahapon, sample pa lang. Ato na nang gikuan, ginindot atong bell tower. Nya ang atong adoration chapel ato nang publisingan ugma pohon ni Archbishop Abit Oy. Hapit na gid mahuman. Nadia sulod. Gusto mo mutanaw ay lang sa mong tanaw diya karong adlaw kay buot mga tao dito sa baho. Grabe kayo. Nya ang atong public CR diha kilid anang adoration chapel og sa ubos anang bell tower. Maghimo ta diag standard na CR nga nindot siya pagkahimo. Nya kanang atong atubangan ato na nang gitrabaho karon ang endpoint ana mahimo ng Walk of Apostles aron mo reimpose sa ato dinhing simbahan dili mutabon di sa mahimong hazard. Unya ang ato mga lingkuranan ato ning ilisan nganong nakam up man sa sige namong meeting sa pastoral council, finance council, nakita namo nga mao ni ang panginahanglan karon sa atong parokya. Nya kitang tanan maminaw ta ato ning tubagon, and for sure ang Ginoo sad ang tanan nga mutabang aning maong mga proyekto para sa simbahan tagaan sa tas Ginoo katagbawan. So kita adunay katagbawan basta kamaotang maminaw. So ang atong sub-team karon usbo nato pagsulti ang kaugalingon matagbaw kun adunay pagpaminaw. Sige ko na ba? Kusga ko no? Ang kaugalingon ang gustong matagbaw manindog na ta.